Kitaim! Kitaim! Apo, Ay, nagbaga-bigat, madam. nimbag nga bigat mo mo't manong. Ay, madam, nyajay. Ayun na. Umaya man lang manong ta. Umay ko man lang nga ibaga nga da iti libre nga kugit into no bigat iti barangay. So nga umaya man agilista. Nya, libre nga kugay. Ay na. Apo, madam, kamali kayong sama, tinatupwar nga balay, madam. Madam, kugit ako. Ay na, apaw, niya ti panagkitam kanyak. Supaut. Ay na, apaw, madam, mangin insulto kayong sama, iti kabaranggayaw. Ay na, apaw, nakugit ako. Haan ako nga support, madam. Ay, kitaim! Kitaim! Ay, data, support. Ay na, apaw. Ay na, di dyan sa bali nga balay, ti pagilistaan. Sakit di umayo ilistan, nakugit akon. Na po mangin insulto kayo sa mga kabarang kayo. Di dyan sa bali nga balay, ti papananyaw. Kita man pa garod. Suputata. Ay na, apaw. Ay na apo manong. Haan nga si ka, dagiti anak mo, tumay ko nga ilista. Ay na, apaw, madam, di bagbaga nga dagaw sa. Ay na, apaw. Pakipakitam, kastan tumo lang manong. Ay nga, kasta ka ba set? Pakipakitam, kasta ni, kasta ka ba set? Inyo. Dita ka man lang yan. Ginagawa mo? Pare mo, dayta. Kumati ko paan matanga ayan. Tanga din na. Omot. Nangatati ko kuan matan aya. Ay, pare. Ngati ko ka. Ay, umis isbo ka, pare? Ay na, ako, pare. Ampay, ta ilim malamang mabay lang nga umisbo. Kaawang mati makita. Basta, pare. Basta ka tumbol nga oo. Basta, pare. Ay, malamang mo pa ilang. Ay na. Uyaw.